Gisugot ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga personal nga makita ang iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga gikusriya sa International Criminal Court o ICC. Nakatakda na nga moatubang ang kanhi Pangulo sa ICC unyang gabi oras sa Pilipinas. Ano yung report ni Argil Relator? Sumala ni Mayor Baste, niapas na ang iyang duha ka igsuon sa The Hague sa the Netherlands kung asa gipriso ang ilang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Una na nga gikumpirma sa Office of the Vice President nga anaa na sa The Hague si Vice President Sara Duterte. Buot usab sa mayor nga personal nga makita ang iyang amahan ug masuta ang kahimtang. Gika na matud pa siya sa kauluhan aron asikasuhon ang iyang visa pa Europe. Apan miuli dayon, humanadawat ang impormasyong planong i-raid ang balay sa iyang amahan. Hangtod sa karon, wala pa siya balita sa kahimtang sa iyang amahan. Kaya gusto ko makakita sa ko amahan samtang buhi pa. Kaya ako amahan, tiguwang na 80 anyos, mag-birthday mo na karong bitsa 28. Gusto lang na ko makita kung taang naong niya ba, nga samtang basta pag-uli diri wala na. Simba ko, wala na ba? Expire na. Kaya delicate ang iyang panglawas karon. Sa social media post sa iyang magulang nga si Congressman Paulo Duterte, gipangita niya kang Pangulong Bongbong Marcos, PNP Chief Romel Marbil, AFP Chief of Staff Romeo Browner ug CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III kung asa ang ilang amahan sanglit wala matud pa kini sa ICC. Una na gibutyag ni kanhing Executive Secretary Salvador Medialdea nga wala niya makita ang kanhi Pangulo sa The Hague Penitentiary Institution. Si Attorney Medialdea ang kauban ni FPRRD dihang gidala kini sa The Hague. Sumala sa Philippine Embassy sa The Hague, gipahibalo matud pa sa kanhi Pangulo pinaagi sa tawag nga maayo ang iyang kondisyon. Dugang sa embahada, nagkaistorya na ang kanhi Pangulo ug si Attorney Medialdea pinaagi sab sa tawag. Sumala sa spokesperson sa ICC, ana amatod pa sa detention facility si kanhi Pangulong Duterte. Karong adlaw, March 14 alas 2 sa hapon sa The Hague o alas 8 sa gabi dinhi sa Pilipinas, nakatakda ang first appearance ni kanhi Pangulong Duterte sa ICC. Gipagula sab sa ICC ang sulat sa kanhi Pangulo ngadto sa ICC aron ihangyo nga mahimo niyang counsel si Attorney Medialdea sa ICC proceedings. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.